atong pagaisgutan ang mga sumunod nga panghitabo human nga gitawag na sa Ginoo si Abraham ug ang iyang pagsunod sa Canaan. Ato kining mabasa sa Genesis 12 verse 10 to 20. Adunay gutom nga ming-abot sa Canaan. Mao nga si Abraham ming-adto sa Ehipto. Si Abraham nahadlok kay si Sarai nga iyahang asawa adunay itsura nga pagkagwapa. Ug basin kabson ang kinabuhi ni Abraham sa mga Ehiptohanon aron makuha si Sarai. Mao nga iyang giingon nga igsuon lamang silang duha ug dili sila asawa. Nakita si Sarai sa mga opisyal ug gidala ngadto sa palasyo ni Paraon. Tungod niini, si Abraham nakadawat og daghang kabtangan. Apan nasuko ang Ginoo ug nagpadala siya og dagkong mga kasakit sa pamilya ni Paraon tungod kang Sarai. Nasayod si Paraon nga ang hinungdan mao nga diay asawa si Sarai. Busa iyang gipabalik si Sarai ngadto kang Abraham ug gipapauli sila gikan sa Ehipto. Kini nga bersikulo nagapahinumdum kanato nga bisan sa atong mga kahadlok ug kakulang sa pagsalig, ang Ginoo nagapabili nga magbalantay ug nagapanalipod kanatong tanan. Sama kang Abraham nga nakahimo og desisyon tungod sa kahadlok. Apan ang Ginoo misulod aron luwason sila ug ipakita nga siya mao ang tinuod nga magbalantay. Ang mensahe nato karon mao nga kinahanglan natong saligan ang Ginoo bisan sa kalisod nga kahimtang, kay siya andam kanunay sa pagtubag sa atong mga pag-ampo ug pagpanalipod.